26 ka mga panimay ang nasunog sa barangay Alang-Alang, Dakbayan sa Mantawi. Kaganina kaadlaw ang report ni Nico Serino. Alas 4:58 kaganihang kadlawon, nadawat ang alarma sa sunog sa sitio Abra, barangay Alang-Alang, Mandaue City. Daling nakakatap ang kayo sa nagsikit-sikit nga mga balay. Naisa nga to sa second alarm ang maong insidente. Gingong nagsugod ang kayo sa kwarto sa tag-iya sa compound nga daling nakakatap. Asoy sa mga residente, nag-brown out kuno kaganihang tungang gabii ug kadlaw na mibalik pagsiga. Bravo to. Mo to siya nga ni Ulbo, dako na kayo. Akong mama ni gawa siya. Mo gusto pa siya mo balik ko, ayog balik. Ay balik na kay kanang delikado na. Na may ingo dito nga sunog nya. Kami kinaragod mi diri layo-layo rabot sad mi dito. Di abi na mo matabang rasad na og kuan. Nibubo pa magay tubig dito nya pagka abot sa panahon na jud nga ni dako nang kayo, daghan namang nanawag atog bumbiro. Mo to nga kami sad nagdali na lang sad pud mi. Ang dapit na apektuhan nangandam na unta alang sa ilang kapiyastahan karong Sabado. Kagabi ilang usa sa mga kalingawan nga gihimo ang variety show type nga programa. Nakapasiaw pa kuno ang usa sa mga kandidata nga wa damha nga na tinuod hinuon. Ang di ko no mamakpak, masunog ko no ang ilang balay. Mo na kalingawan ba nga tawo ang mga tao. Kasi may di mabakpak andok ta masunugan ay kubidyam na siya pero andok ba ta masunugan. Wa damha nga. Wa damhay. Nagpadayon pa hinuon ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa sunog. Electrical misuse ug anggulo kabahin sa posibleng paggamit og kandila ang lakip sa ilang gitan-aw. 495,000 pesos ang gibilin nga danyos. Basin electrical sa kuan kay diri man sa ground floor nagsugod nya kuan. Pero ang uban pod naapoy kuan nga kandila kuno kay way kurente anang mga kadlawon ba karon wa pa jud mi ka kuan. Under investigation pa jud. Samtang ang mga nasunugan, kasamtangang gipapuyo sa gym sa barangay Ibabaw, Estancia. Sa dato sa CSWS Mandaue, moabot sa 159 ka mga individual tanan ang apektado sa sunog. Naglangkob sa 54 ka mga household renters o sharers ug 14 ka mga household nga mga tag-iya. Maghimo pa og validation ang CSWS ning maong mga numero. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.